Kristo sulod sa tulo ka adlaw nga naghigda ka didto sa lubnganan, imong gibalaan ang mga lubnganan sa tanang nagatuo kanimo. Ug sa ingon mahimo kining timaan sa paglaom sa pagabanhaw. Samtang kami mipahiluna sa iyang patayng lawas, dinhin ining lubnganan hatagi ug may naong kahulay ang among suon hangtod ni atong adlaw ganus ka ikaw ang pagabanhaw ug kinabuhi mubanhaw kaniya nga mahimayaon. Niadtong adlaw magkita unta siya sa imong panagway, magpuyo diha sa imong kahayag nga makaila sa himaya sa Dios. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga kahom ug walay katapusan nga Dios, diha kanimo ang pagsalig ug paglaom. Diha kanimo ang patayng-tansang mga lawas na himong templo sa espiritu, makaangkon sa walay katapusang kalinaw. Sa among pagbiya sa mga igsoon, kapatugyan sa iyang lawas ubos pag-atiman sa uban, hatagay nga among kasing-kasing sa kalinaw, kay nasayod kami sa imong maabot nga mga adlaw, siya mipuyo sa balay sa imuhang gitagana kaniya didto sa langit. Kini ang mga pangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang pag-ampo sa paglubong. Tanglit ang mga gahom nga Dios mitawag sa atong igsoon nga si Bernabe Malik Jr. Gikan ining kinabuya ngadto sa iyahang kaugalingon, itugyan kakaron ang iyang lawas ngadto sa yuta sa luna kaulayanan. Kay kita gikan sa abo ug ngadto sa abo kita mobalik. Apan si Kristo mao ang unang nabanhaw gikan sa mga minatay. Ug sayod kita nga iyang banhawon ang atong tawhanong lawas. Aron may sama kita kaniya nga mahimayaon. Busa itugyan ta ang ating igsoon ngadto sa Ginoo. Dawaton unta sa Ginoo ngadto sa iyang kalinaw, ug banhawon unta ang iyang lawas sa katapusang adlaw. Uban sa tinuod ug masaligon nga paglaom sa pagabanhaw diha sa atong Ginoong Hesukristo, atong itugyan ang iyang lawas ngadto sa luna kahulayanan. Gikan sa yuta ngadto sa yuta, abo ngadto sa abo. Ang Ginoo malangin kaniya ug mobantay kaniya. Ang Ginoo mopadayag sa iyang kagway ngadto kaniya ug mapaanguron kaniya. Ang Ginoo mutabang kaniya ug mohatag kaniya og kalinaw. Mga binating higala ang Dios Amahan sa kaluoy magampo kita alang sa atong mga igsoon nga namatay sa pag-ingon. Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Hinumdumi o Dios ang mga maayong buhat nga iyahang nahimo diha sa pagtuo kami nga nagaampo. Ginoo dungga kami. Dawata sila nga mahinangpon diha sa kinabuhing dayon kami nga nagaampo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nagsubo nga hupayon ang ilang kaguol kami nga nagaampo. Ginoo dungga kami. Kung asa imong gugma ang kahawang o kamingaw sa ilang mga kasing-kasing kami nga nagaampo. Ginoo dungga kami. Liguna kami sa kanunay o himua kami makanunayon sa among pag-alagad kanimo diha sa among isig katawo kami nga nagaampo. Ginoo dungga kami. Karon mga igsoon usahon nato ang mga pag-ampo nga gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Amahan namo manaka sa mga langit pagkaigo ni mga lahat. Mabot ka namo ay mong harian. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa panulay hinung alwas sa kami sa dautan. Amen. Magmaya ka Maria na punong ka sa grasya ni Diyos na kanimo. Lan ikaw sa mga babae nga tanan plus mga bunga sa tiyan mga Diyos. Santa Maria, Ina sa Diyos, kampo mo kami makasala karon sa oras sa aming pagkamatay. Amen. Maya sa mahanong sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Mag-ampo kita. Diyos nga balaan o gamhanan, dawata ang among mga pag-ampo sa ngalan sa imong sulugoon nga si Bernabe Malik Jr. Ayaw isipa ang iyong mga binuhatan batok kaniya. Kaya diya siyang kasing-kasing siya nagatinguha sa pagsunod sa imong kabubuton. Sama nga iyang pagtuo ni usa kaniya ngadto sa imong katawhan dinhi sa kalibutan. May sama usab unta kaniya ang imong kaluoy ngadto sa mga anghel sa kalangitan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Iduko nato ang atong mga ulo alang sa katapusan ng mga panalangin. Diyos nga maluluyo na sayod ikaw sa igwaos sa mga nagsubo. Imong gidungog ang among mga pag-ampo ni atong mapapsanon. Paminawa imong katawhan kinsa nagasinggit sa ilang panginahanglan nana kanimo ug liguna ang ilang paglaom pinaagi sa imong langitnong kaayo. Pahulay nga dayon ihatag sa misyon o Ginoo tanan ug ang walay pagkapalo nga kahagan padantag nana kaniya.
mupahulay unta sa kalinaw. Amen. Pinautunta nga ang ugma sa Dios ug kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo, manalangin ug mahupay kanato ug sa dakong kaaghop mupahit sa tagluha sa ato ang mga mata. Ug manalangin kanato ang Dios nga mga gahom sa nga tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na atong kasalugan, dadaang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Buhi sa tao, dunay utlanan. Ang kanang utang pagabiyan. Ang manahod sa Diyos, kitang tanan sa mga sala nga diha karon atong pasaylo sa Diyos mao'y paglaom. Akong inusulan ang paagi nga masalay ko. At lamdanan ang utang, uyan at Uy, ay sa ilalong puniti, sa ilalong ka sa ilalong. Sa ilalong, sa ilalong, Diyos. Isun lang na. Isun lang na, baho na. Walang bulak, ikwan. Ilan, alkaon pa man ka na ipisi, kuhaan pa man ang kaon. sa Diyos ang aking buhay.
Matalo, matalo lang.
Amen.